Usa ra ka butang ang gikinahanglan aron ta makabaton og kalinaw, kalipay o katagbawan. Pero kung dili ta kamaong mangita aning maong butang, magkapuliki kita samas nahitabo ni Marta. Nilingiyay mong tupad nga nakakita na kanang usa ka butang. Kita na mo? Kamong mga asawa, unsa may inyong gikinahanglan karon? Kinahanglan mo bana, kinahanglan mo anak, kinahanglan mo kwarta, kinahanglan mo limpyo ang balay, kinahanglan mo nga good health, kinahanglan mo nga gwapa kuno, magpa-colors buhok, kiss-kiss kilay, pamintals naong, kinahanglan mo bagong sandal, kinahanglan mo og yuta, kinahanglan mo og sakyanan, daghan kay kinahanglan na sad mo ang inyong anak maka-eskwela, mo graduate, makatrabaho, anak, daghan kay tag gikinahanglan kuno. Magkapuliki ta hangtod mas stress na lang ta. Mas stress. Mao na si Marta ningon, Lord, wa ka magtan-aw ang akong igsuon dihang gamika ra man diha sa imong atubangan, oy, ako diri nagkapuliki. Siya galingkod-lingkod raman na diha. Giing na dahil Kristo, usara kabutang Marta ang gikinahanglan, si Maria imong igsuon nakapili niini og dili na ni makuha gikan kaniya. Og unsa man na usa ka butang nga gikinahanglan nga maminaw tas Ginoo. Kana ra gyud. Ayaw nagpaminaw ana mga balita. Ayaw na paminaw ana mga marites. Paminaw sa Ginoo. Ngilingya imong tupad. Nginakinsa imong gipaminaw sukad gahapon hangtod karon. Ingna kon imong tupad. Kasi imong kasagarang gipaminaw. Why naminaw sa Ginoo. Minaw ana mga marites. Kamo mga asawa, paminaw mo sa Ginoo. Di ba? Iniguli sa inyong bana, malinawon kay mo. Kamo mga bana, paminaw mo sa Ginoo. Di ba, inigyaw-yaw ang inyong asawa, malinawon kayo mo. Kadi man mo maminaw, at turaman mo sa Ginoo. Ang Ginoo, mga igsoon, matarong. The only good is God. God is good. God is love. Di ba? Muna kung maminaw taniya, ang iyasang isulti nato, mausad ang katarong. Mao nang niingon diri sa atong tubag sa Salmo, sa may tubag na to Salmo, ang maghimo sa katarong magpuyo sa atubangan sa Ginoo. Og kunaan na nato ang Ginoo sa atong atubangan, nothing is impossible with Him or with us through God. Wa nagi imposible. Mao bitaw si Abraham nga naminaw sa Ginoo nga nag-ingon, dawata sa inyong balay ang mga way balay kana mga estranyo, di ba? Gisulti naman na sa Ginoo ngadto ni pagtulun-an ni Moises. Welcome the homeless. Welcome strangers, di ba? Naminaw ana si Abraham og iyan ang gi-practice. Motong naay niabot sa ilang balay tulo ka tawo, iyag yung giingnan, yanhima mo sa kong balay, pabilin mong kadiyot kay ako mong alagaran. Gipahugasan niya ilang tiil, kay abog kayo, gipapahuway, giihawan og pinatambok nga nating baka, gilutuan og nindot kaing pan, pakaon. Og unsa may resulta sa iyang pagbuhat sa sugo sa Ginoo nga i-welcome gining mga strangers. Ang iyang asawa nga 92 anyos na mabdos. Ang ilang dugay na kaing gipangandoy nga makaanak, niabot na lag 99 ang edad ni Abraham, wa gyapon sila kaanak, pero sa sige niyang buhat sa sugo sa Ginoo, why effortless nabamdos ang iyang anak, ang iyang asawa og nanganak og lalaki nganlag Isaak. Nganuman kay kadto ding ilang gialagaran na tulo ka tawo, mao di ito ang tulo ka archangels
Si Michael, Gabriel o si Rafael. Di ba? Si Michael maoy ni hingilin sa yawa dito sa langit. Ang yawa maoy nag-ali aron dili kapanganak si kaning Sarah. Gihingin la ni Michael. Nya si Rafael healer man ni siya. Nahimong sterile si kaning Sarah kay gisteril sa yawa. Giayo gihimong fertile ni Rafael. Nya si Gabriel mao man toy tig-announce aron mamabdos, di ba si Maria ang nag-announce, si Angel Gabriel man. O mo to si Gabriel niingon, ang imong asawa siyam kabuan gikan karon manganak naglalaki. Ana kinsa ninyo dinhi ang welcome gyud og strangers taasa kamot? Kana bang welcome og mga tao sa inyong balay nga wa ninyo mailhi, labi na mga daghang kaig patik, siga kaig mata. Welcome mo ana dili. Nya puwa-puwa ang mata ba, kuwang sto. Nya piyaho kaig dinhi ane, nya hugot kaig ngipon. Kagot ang ngipon. Unsa man, welcome mo dili. Mao na ma-stress mo ana. Welcome gyud. Kung di ta maminaw sa Ginoo mga igsoon, ang ato mga decisions kinabuhi makahatag og kahasol sa atong kinabuhi og sa kinabuhi sa katilingban. Gani mo resulta paganis kagubot og pagpinatyanay. At tanawar ko ni mga desisyon karos mga leaders kalibutan. Ang ilang pagpatuman sa kalinaw, bumbahan ang mga nasod, pamatyon ang mga tao. Adi nila sa atong Pilipinas. Unsa may nahitabo karon sa atong former President Rodrigo Duterte. Why kaso din his Pilipinas? Wa gyud siya kaso nga naaros korte, pero tua gipriso didto sa The Hague. Pila na kabuan sugod atong Marso hangtod karon. Unya 80 anyos masakiton pa, lisod na gani og tikang. Wa gyud i-release bisan na lang interim release. Unsa man gyud rason sa ICC nga ila nang kuptan nga wa man ay kaso? Niya hinoy dagko kay kaso, convicted na sa atong mga korte dinhi, gipriso na nang gawas na naglingkod pa karon sa atong gobyerno. Isip congressman, isip senador, o unsa pa diha, mga ranggo. Ang dunay kaso, dili kasuhan. Ang way kaso, kasuhan. Nagkagubot na ta. Ngano man, tungod kay, wa maminaw sa Ginoo, kinsa mao ang hustisya, kamatuuran, o gugma. Naay ni daog sa eleksyon, i-disqualify. Ni asay wa kadaog, mao'y palingkoron, nangayabag na. Unsa man ning klasihas gobyerno? Di ba? Naay nahitabo nga daghan kay ni testimonya, apil pagani ang taga LA nagtestimonya na nga mao ni hitabo ingnong fake news. Ni ahinooy wa gi supporting evidence ingnong true news. Giling niya imong tupad. Inaunsa man na imong naong true na. Ing na kono. Ang laki himuong babae, ang babae himuong laki, nya ingnon dayong human right. Ang way anak injikan og fertilized si tawag na. Kung kasabot na, o pabang ko ka-inject. Niya say kusog kay mga anak, putlon sang palupyan siyog. Naay way anak, pugsong yun nga makaanak. Niya say daghang anak, i-abort pod ang anak. Purting abortion, 73 million average abortion in the world. Nya naasa kunoy mga tao nga naglisod, mga senior citizen, imuon yung priority. Yan ni ay senior citizen, former president pa,
pugson o padang atos dahig, wa gani passport, wa gani visa, wa gani hearing, wa gani korte nga misuporta ni anang maong pagpadala ngadto, gani gi-accuse pa na nga kidnapping. Hain naman ang hustisya, hain naman ang atong gitawag og kaangayan. Nahitabo ni tungod kay wa nata maminaw sa Ginoo. Bisag kamo mga asawa, purti ninyong pakasal, unya managbuwag. Nganong gabuwag man mo nga nagpakasal man unta mo? Sige, tubang. Nya i-approve na yun ang divorce. Ay na lang mo pakasal. Now, di mo sa maayo pa doon, pakasal mo sa tao. Di man maminaw sa Ginoo. Nagpari, unya, daghan ang gipaanakan. Nganong nagpari, pamangka. Ay na lang pagpari, paanak diha, pagminyo. Nilami kay na. Tagaan sa kong higayon. Kuhaan sa tingali ko. Niya say nagminyo, mura sag pari, ariragid sa simbahan, maglay minister, hapit na lang wa na times balay. Naay mga asawa, na minyo, mura sag madre. Niya say mga madre. Ambot lang kung saan nagibuhat sa madre, wako kibaw. Mao na, ato ning paminahon. O inigsultis Ginoo, malipay kita. Ako, naminaw ko sa Ginoo, nasakitan ko aning 70 million nga akong dadon ngadto sa Compostela karong August 5. Nya hinay kay haling sa slat. Pero pagpaminaw na ko sa Ginoo, ingong Ginoo, nganong mamugos man kagway mo palit sa slat? May na lang na usa lang kabuk mo palit og slat. Pasalamat sa Ginoo. Naku Lord, daghan kay na, 700,000 akong gibaligyang slot para mahurot ng 70 million. Isa ay nganong mag-uol man ka nga hangtod manas imong kamatayon. Naku no sa amang ko mamatay. Isa, just wait, maybe tomorrow, maybe today. Naku, sus kanindog kagkaron. Isa ayaw sa kayang 70 million. Og diha ko nalipay nga ang Ginoo di ay mauray mo tandog sa kasing-kasing sa mga tao aron mo palit og slot. Ang iya ra jong giingon, baligya lag slot. O di ba? Ang atong grace pila na atong halin? Pila na? Abot nag 8,986 ka slots. Naapay 691,014 slots nga available. 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000, 38 na sad ka challenges ang atong nadawat para ni sa 70 million. Nya ang atong si Tio katong para itukod og balay, itiwas na tukod og balay, halina na tag 5,743 ka slots, naapay 1,257 na lang ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 61 slot challenge nga tag 6,131 na sad ka slots atong nadawat. Atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Maglipay jud ko basta na mo palit og slot. Ngano man bulahan mong namalit og slots kay lipayon mo sa Ginoo sama siyang gibuhat ni Abraham. Natay nahuman nga balay, 12 naman lang to kabalay atong kuan, atong tan-aon. Mao ni ang ika-50 na. So before, mao na, and after. Na sige lang kitag padayon ana. Anya ika-51 before, lisod in taon kayo, nya after. Di ba? Mapuna na sa nailang anak. Mao na siya. Duha na kabalay. So napo na lang. Napo na lang kabalay ang atong kuwang. Basig mahuman ni before August 5.
before ko moadto kay kaning 61 equivalent man na sa akong edad karon 61 man ko. Karon sang November 24 ug buhi pa ko mo 62 na sad ko. Ana, maghimo na sa day kog 62 kabalay andam pa mo mutabang. Na ikaw lang di pa din. Bahala na. Dito ra ba Compostela, dinis ato, 5 ra ni ka barangay, dito 17 kuno ka barangay. Dinis ato 38 ra ka kapilya, dito 83 ba to, 86 ba to ka kapilya. Daghana pila ka kabukbalay ana nga gubaon, pero nisaad na ko sa akong kaugalingon, din ako manghimog balay. Kapoy. Pero kung suguon ko sa Ginoo, maminaw ra gyapon ko niya. Di ba? Ana ra gyud na. Biling niya imong tupad. Ing na murag ang sugo sa Ginoo, mopalit yung kag salat karong adlaw, ing na kuno. Palit mo. Oy, palingog-lingog lang. Mao na ang atong gobyerno, ang atong simbahan, mahimo ra gining malinawon ug mauswagon ug magkahiusa ta. Basta atong pilion ug atong suportahan ang mga leaders nga kamaong maminaw Ginoo. Ug ang ato sa mga leaders nga mga buangon karon atong iampo nga maminaw untag Ginoo. Aron matulid ang ilang kinabuhi ug mahimo silang tuburan sa kalipay ug kaluwasan. Manindog ta.